Nasayod ba kamo nga sa ato ang palibot adunay mga remedy, home remedy nga dali ra gyud kaayo unta makawala sa atong mga balatian ug unsa pa atong gipangbati-bati diha sa matag adlaw nga ato kining masinati gayod, no? So daghan kaayo gyud sa atong kusina. So ato maingon nga home remedy nga mga tambal or mga prutas nga makatabang gayud niini. Mo kana itong hisgutan karon apan sa dili pa. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So sa dili kita maglaganlangan kay sayod ako nga daghan kaayo ang dili ganahan ni ana maglaganlangan. Ang una nato karon nga tukion mahitungod ni anang stomach upset, no? Kana bitaw maglain ang atong tiyan, unsay atong itambal dayon ni anak kung maglain ang atong tiyan. Dili nato dayon kana imnan og mga tambal nga mga synthetic tungod kay do na gid kana siya mga side effects, no? Sayod man kita ni anak. So sa upset stomach ang natural diri nga akong nakita, no, nga practical tips gayod ako kining nakita siya. Sorry lang god magmantener lang gud ko aning niya kay kani inyong nanay dili kay balo mag kubi-kubi anang gitatawag og computer. So ang una natong nakita diri mao kanang saging, banana o kanang garlic, no, para kini siya sa upset stomach. So dili na to'y kalimod nga ang saging dunamod kana siya kanibang natural nga mga ingredient nga maka-neutralize, no, sa kaning acid sa atong tiyan. Usahay mo mangud kana nga maglain kana atong tiyan tungod sa mga acidic nga mga gipang kuan na diha gipang bitiwan sa ato ang gastric intestinal tract, no, gastrointestinal tract. So maayo ang saging nga atong kaunon dayon garlic usab tungod kay maayo gid kana sila ni anak muhupay sa upset stomach. Mao kanang naa kaning saging o kaning luya, no? Luya ang tingali kini siya. Luya in Bisaya, no? So mao kanang naa kung upset ang inyong stomach kaning luya o saging, no? So mao kana ang atong ika-offer kaninyo nga dili kinahanglan nga moadto kita sa mga butika aron pagpalit ni anang mga synthetic nga mga ilimnon. So ang ikaduha nato nga akong ika-hatag kaninyo mao kanang ulcer, no? Ulcer kana siya. So unsa bay practical kaayo nga tips ni anang ulcer? Cabbage, no, repolyo. Repolyo tungod kay ang repolyo aduna usab kana siya kanang ato kung baga murag component, no, nga makaayo usab sa ato ang gastric disorder didto, no? Maayo ang cabbage ni anak. Gani lately murag na uli-ulian ba gyud ang akong tiyan, ang akong acid reflux tungod ni anang kanang repolyo gipino-pino isagol og itlog kanang kanibang itortillas nga itlog then sagulan og repolyo murag na okay ang ako ang paminaw sa ako ang stomach karong mga panahon na. So nalipay pud kayo ko ni ana. So nakita mo pud nako mao na nga ako pong i-share kaninyo nga kung may tungod sa mga ulcer or mga gastric problem ang maayo ni ana kaning ni ang cabbage, no? Nakita ninyo kanang green diha kanang cabbage maayo kana siya alang sa ulcer usab nga atong ginabati. Andayon ani usab kini ni ang gallbladder nga mga balatian, kanibang UTI, kanibang urinary tract infection or mga bladder infection, no? So mo kini ni ato na usab nakita ng diri nga adunay gaantos diri busaw baka ni siya naunsa ni siya, no? So ang maayo nga tambal usab ni anang busaw-busaw or mga bladder infection, cranberry, no? Cranberry. Bisan pa ang akong mga relatives dito sa gawas, moingon man gyud sila nga kung maglain ang among kuan diri tiyanday kaning busaw ba kaning busaw urinary tract infection or UTI, paimnon mi sa mga doktor og cranberry. Dili mi resitaan dahil anang mga antibiotic or mga whatever diha, no? Cranberry ra gyud hantod nga maulian ang ang regular nga pagpangihi kay kana gong UTI makakos man siya busaw bitaw kanang busaw kana bitaw kaihion ka juju kakaihion pero dili pug ka makaihi og daghan, no? So mo kana siya ang
usa sa mga characteristic ni anang UTI. So sa laing nasod dili lang sila paimnon ni ana kun dili kaning mga cranberry juice, no, cranberry. Kanini ang cranberry juice. Pero aslom na siya, no. Pero okay raman po tingali, dili lang gina siya ingon og tuda-tudahan og inom, pero makarelieve gina siya sa mga busaw-busaw. So og dili man gani cranberry diri sa ato dunay gyud natural kaayo nga tambal ni ana kanang haklopan ng atong tiyan ni anang mga dahon sa sambong. Unsa ba na sambong, lain nga term ni ana. Basta kay kanang mga bugnaw bitaw handilibon ikuan diri sa atong kuto-kuto atong tiyan, mawala gyud kanang busaw tungod kay usahay gud kana murag mga kainit ra man na siya, no. So mao kanang naa siya ang mga home remedy mahitungod ni ana, no. So lain usab nga atong pang bati-bation nga inadlag yun nga atong pagbati-bation kanang diarrhea, no, diarrhea. So unsa kini siya ang niya sa diarrhea? Again, banana and apple, no. Kanang saging ug apple makaayo gina siya sa diarrhea. Saging nga tundan, akong usbon, saging nga tundan mo'y maayo, o kanang saging nga saba, saging nga tundan or kusta or saba, maayo kana siya sa diarrhea tungod kay murag medyo may pagka-upload manguna sila, no. So makaayo kana parisan sa apple. Kanang apple best cure kana siya ni anang diarrhea, no, apple o saging. Pero kadtong kusta or kaning tundan o saba, mao kana siya ang variety sa mga saging nga makaayo sa diarrhea, makakuan gina siya, maka fixed gina siya ng atong gibati-bati nga diarrhea, no. So arito sa volume 2, volume 1 man ta kung gisgutan. Arito sa volume 2 ari na pud kita sa unsa man ni nagsuffer siya og insomnia, no. Insomnia, di siya katulog. Although daghan ang reason nganong dili makatulog ang tawo, una naglain ang tiyan tungod sa kanini ang kabuhi, ang ikaduha niya na daghan kay gahuna-huna og kwarta, gahuna-huna og boyfriend, girlfriend, gahuna-huna og kontra niya unsaon makabalo siya, no. So ingon ni ana, dili na to kada siya pag huna-hunaon ang ato nga makatulog kita. So the best remedy ni ana aron kita makatulog, honey, no. Honey, dugos tungod kay duna kada siya sedative effect, no. So ingon ana ang dugos mo'y musulbad usab ni ana, or chamomile tea, kuanan og dugos. Murag patamis-tamisan og dugos. Basta kay kanang dugos usa na siya sa pakatulog kanato, no. Og walay dugos, hot milk kanang gatas nga init, antidote kana siya sa mga problema nga dili makatulog. So ingon ni ana, no, ang atong buhaton, chamomile tea butangan og honey or di ba hot milk. Pwede po na butangan og honey kanang hot milk aron makatulog yun ta, no. So ingon na inana, provided lagi sa kong giingon nga wala kitay gibati nga problema sa kabuhi, kay kung kabuhion pud kita kana pong hot milk makasamot na siya, no. Pero other than that, sa insomnia kana siya musulbad gid kana siya sa problema usab sa ato ang pagkadili hingatulgon or dili makatulog, no. So lain nga problema mao kanang labad sa ulo, no, labad sa ulo. So unsa man ang atong ikatambal ni anang labad sa ulo, kung magsige kita kaon og isda, mamenos ang labad sa ulo tungod sa fish oil, no. Makaayom ko ng fish oil kanang naang labad sa ulo, or ang ani apudri kaning ni ang ginger, no. So makaayo usab kana sa labad sa ulo, no. So magsige tag og isda ani maminos-minos ginang kalabad sa ulo, og moinom pud kita og kanang luya, or di ba ugom na to ng luya. So ingon ana lang, no, makaayo kana sila. Ang lain nga sulbad ni anang labad sa ulo, tubig, water, kay it could be dehydrated kita.
Kaya kanang dehydration, makalabad usab kana siya sa ulo, no? Usually, talag sa ramang punuon ko labdag ulo, God, no? Talag sa rapi kay, sige man kong inom og tubig. Pero naay mga tao, ako mga nailhan nga, mo inom yun sila og tubig, tungod kay ang ilang kuan na nga, it could be dehydrated sila. Dili din sila mo inom ni anang mga analgesic, tungod kay, medicine, kaning ni abang synthetic kana sila, no, na ay mga side effects usab sa ako nang na ingon, no. So lain pa nga problema nato, no, lain pa nga problema nato kaning ni ang makuan kita, kaning ni ang unsa ni lain usab ni ana kana bitang mubati kita nga sa stroke, no? Ang stroke ang makapa-prevent sa stroke kana gayong tubig, no? Water usab. Water dayon kuan usab kaning ato ang exercise o labi na gayod kanang mga tea, o pwede mo kanang tea, maka-prevent pud kana siya sa kaning ni ang stroke, no? Maka-prevent usab kana siya. So kung magsige lang kitag inom og tubig, mao kana maka-prevent kana siya sa stroke. Lain pa nga problema kana bitong memory loss or kanang limtanon baka something, aron ma-prevent kana siya nga dili kita moabot di anang bahina nga malimtanon kita, or kana bitaw lang giingon nga mura na og magpanglimot mura na ba og kana bitaw sa mga tigulang na kana bitaw murag giango-ango na bitaw kana inana, no. So ang oyster maayo usab kaayo ni ana. Ang oyster sa Binisaya ni ana murag talaba, correct me if I'm wrong, talaba man tingali kanang oyster, puno man gud siya sa zinc, no, zinc. So makatabang kana siya nga makatabang sa ato ang memory usab, no. So mao kanang naa ang ato ang mga home remedy, no, tungod kay mga kuan naman kundi siya nara sa atong mga palibot, nara sa ato ang mga nara sa talipapa gani kanang merkado bang gamay, no. So naadiha ra, so dali nato kana siya nga mapalit gayod, dali nato siya nga ma-secure, no, dili secure, ma-acquire, no, dali nato siya mapalit, no. Ang lain nga problema mahitungod ni anang hay fever, no, unsa kanang naa kanang allergy, no, kanang allergy. So unsa itong buhaton kanang makakuha na gani kita nga murag nanabitaw mga pollen pare ng bunga sa mangga, bulak sa mangga, pare ni akong kuan karon under the mango tree, mo hapit na gani na siya magkuag bulak, di nato kalikayan nga naay mga allergy ni ana, allergic reaction, no, kanang mga pollen o uban pa nga mga prutas, dili lang kay mangga, bisa ka na mga mamolo na siya mga pollen. So ang maayo nga cure ni ana kanang naang maayo nga cure ni ana honey lang gihapon. So kanang honey usa na siya sa epektibo gyud kaayo nga home remedy, dili kita magpakawala ni ana. So mingon mo din kita nga sa na mga honey karon nga dili naman pud pure. So adto kita sa mupalit og mga pure gyud, no, na may ilang buhaton na pag-test kon pure ba kana nga dugos or dili. Ang ilang kuan gani ana nga kanang palito ba sa prospero ila kana itusnog sa honey unya idagkot, kun musiga kana that is pure honey. Pero og dili murag linamugan na kana og tubig or sugar, no, kay I do not know, wala man pud ana ka experiment, pero matud pa sa mga katawhan sa bukid-bukid, no, kay maayam na sila mamuhag anang dugos, dagkot, musiga gani, pure kana siya, no. Di man gud ta kasalig anang uban kay usahay ilam nang tunga-tungaon, dan butangag tubig, butangag asukar, kay commercial ba, negosyo bitaw. Oh, so ingon ana, pero naay dagang nagbaligya pud ana og mga pure gyud nga dugos nga mo gid po ilaang kuan nga dugos nga pure. So mao kana kanang honey, usa kana siya sa maayo gayud nga batunan sa atong panimalay, tungod kay
daghan kay siya og daghan kay siya og kaayuhan. So next may tungod na usab kini sa kaning coughing, no? Coughing. Unsay makaayo ni ana nga remedy? Atsal. Atsal man ni tingali red pepper, no? Atsal, no? So maayo kana siya tungod kay medyo halang-halang manggod na siya. So makakuan na siya, maka-soothing ka na siya, makapaluag sa mga whatever dia, mga stuffy nose or mga unsa pa atong gi bati-bati, no? Mao ka nang naa siya kanini ang red pepper, red man gyud, dili tingali katong green, duha man na sila gud naman puy green ana, pero ang ni adiri nga gi specify red pepper, no? So mao ka nang naa siya ang atong kuan karon, ang ato apod nga remedy, no? So lain pa time pa kadyot kami blurred ang akong antipara. Having a cold, no? So kung doon na po tayo mga cold, ang sabi ng trangkaso, no? Trangkaso. So mulang gyapon mga garlic, mga ginger, mo kanay ato ang imuanti kay aron maulian usab kita kanang ahos, garlic na siya, no? Kanang garlic butangan og honey, dayon inini tubig, ayo gina siya, no? Makaayo gina siya. Nasulayan na sa ako ang igagaw nga wala gyud siya tingog, nawala gyud ang iyang tingog. Unsay ayo ni adto kanang ahos nga gikuan nag inini tubig, gi pabukalan og inini tubig, gibutangan og honey, so mo yang gi inom, no? Or kalamansi juice gibutang og honey, naulian gid siya, nakasulti gid siya, gawas ang tingog, no? So mao kanang naang makaayo usab gyud, makaayo usab sa atong mga balatian nga kanang kuan kaayo, kana bang common kaayo nga balatian nga atong bation usab, no? So ang sunod ni ana asthma, agoy pareho nako, asthmatic man ko kaning asthma. Atong makita diri nga murag puff ni siya something og kanang para antihistamine, no? Anti-asthma. So ang home remedy pud nato ni ana mao kanang onions, no? Sibuyas bombay onions, lami man sad na siya. Lami gani uban kanang kilawon gina nila, ilang isawsaw sa isawsaw nila sa patis o kanang suka lamugon, din butangan og mga lami kayo na siya kanon gayod, no? So mao kanang naa. Next nga atong ipakita kaninyo mao kanang apple, no? Apple. Ang gibutang dire, an apple a day drives the doctor away, no? So mao man gud na sa ubang nasod ang ilag yun nga kanon kanang apple gayod. Matag adlaw magkaon gina sila kay murag kargado gina siya sa vitamins, no? Vitamins, mga minerals, mga uban pa diha, mga potassium, kanang mga magnesium, kana sila diha, no? Mga rich man gud kaayo kanang apple. Apan ang akong maayo gyud nga kuanon pod paliton katong red apple, no? Red apple katong red makupa like shape nga apple, katong makupa red nga apple gayod mo oy. Lami katong bitaw murag medyo kanang may pagkakamuti siya og lami nga basta lami siya kana nga klase sa apple, no? Dili na nga ang mga natural nga baligya sa kuan nga kana bitaw murag medyo may pagka-yellow, may pagkakuan katong yung red, no? Mao kana siya ang atong usa-usab sa atong i-recommend nga makaayo gayud sa atong lawas. Makaayo og diarrhea, makaayo og kaning sa mga kabuhi, maayo usab kana siya. Dayon kaning fresh breath pud kana siya, kanang apple maay na siya mo conceal og mga oral problem, mga bad breath, no? So ingon anak. Ang sunod diri orange. Kani nga orange, vitamin C gini siya, gwapo gini siya nga prutas kun atong makaon kada adlaw. Katong orange nga gatong dili lang pud aslom, katong bang kanay lang gitawag og orange, og di ba na ay kiat something, no?
lami po kay kana siya, vitamins po kana siya alang sa ato ang mga immune system mag-build up or strong immune system, no? Ang sunod diri mao kining strawberry, no? Ang strawberry nasayod man kita nga maayo sa gina siya kanon nato, pero murag wala dili na siya kayo common diri sa ato gawas lang ato mga lugar nga bugnaw, no? Parehas sa La Trinidad dito sa Benguet, dito ko nakaadto man ko anang strawberry fields. Balingkaon akong strawberry. Balingkaon akong strawberry dito, no? Natural kaayo kay fruit man gid siya. Diri pod sa amo ang probinsya, diri sa Zamboanga del Norte, doon na po strawberry fields kami dire, no? Diha sa La Presa, diha sa Osmeña og dito sa Mansawan naa usab silay mga tanom sa strawberry nga pwede nato pod pwede mapalit, no, sa mga neighboring towns, no. Then next is watermelon, no. Watermelon. Kana watermelon kuan po kay na siya very rich dayon, maka-quench sa kauhaw because 90% ana, more than 90% water, no. So makakuan gid siya, makawala sa kauhaw sa ato ang gibati. Dayon, maayo po na siya sa tiyan, no? Maayo po na siya sa tiyan. May una uban nga, awa man mo, maglain man akong kuan na, so depende lang kana as tolerated, no? Di lang pud palabi, pero kanang in general, kanang watermelon, makaayo gayod kana siya, no? Sa ato ang panglawas. So, mao kana siya, ang lain dire, mauusab kining time pato sa ning huson kay hingko ano pod. Tomato, no? Tomato. Kani kamatis. Maay ng kamatis. Kamatis is rich in vitamin C, unya makaayo po ni siya sa prostate, no? Mga prostate problem sa mga kalalakian. So, kamatis, mga kalalakian nga nag-edad nag mga 60, 70, prostate mo day maproblema ni ana, ang ilag yun yung ikuan ni ana, kamatis, no? Tomato sauce, muna na ilang imnon day higupon ang tomato sauce, no? So, ang lain pa ni ana, kaning kapayas, no? So, doon ako'y friend nga lalaki, and siya nga, ay ko pa ka nagkapayas atilo. Kay, kung ano man siya, muna ipakauna mo kay downer, kuno na siya. Kuda yun, tinuod siya, di ba kumutuo? Sa pagpila kakapayas akong atubangon diya, walay pagka-down. I do not know kung sa'yo ipasabot, basta kay mauna diya, no? No, doon na po may akong agaw nga playboy kayo, may na siya, kat gay kung punuan sa kapayas, downer ka dyan. So ingon ana, no, katong mga hamtong na nakasabot mo sa akong buti pasabot, no, sa mga kabatanunan, wala pa mo ana, no. So mo kanang naa, and then doon na gisgutan diri kiwi nga fruit, no. Small but terrible. Mighty. Gamay siya pero very rich sa potassium, magnesium, o mga vitamin E, vitamin C. Mo po iya ang gikahatag sa iyang pagkaprutas. Pero wala man kay kiwi diri dagway sa tuwa sa Pilipinas. Wala man gani ko kita anak niya actual, no, anak nga kiwi, pero sa akong mga nabasa kana nga kiwi maayo gyud kana siya, no. So lastly diri sa ato ang volume 4 kanini ang guava o papaya, no. Guava o papaya, which maayo pud kayo, no. These fruits packed with vitamins and minerals. Kanang guava, vitamin C, papaya, vitamin C, vitamin A, tanan na agi na siya diha, no. Dayon mo prevent kana siya sa infection. Tungod kay doon na po kana siya mga kuan pod, mga iaapong
yaapod nga component ba yung ngalan anang mga inana naa siya nag content pud siya og mga vitamins ug minerals nga maayo gayud sa ato ang kalawasan, no? So mao kadto karon ang atong sharing mahitungod sa ato ang kananaang health tips. So ang uluhan man gud diri niini, food as medicine. Food as medicine, no? Mao kana quick tips, no? Food as medicine, quick tips. So I hope do na mo'y nakuha sa ato ang sharing karon o manginaot ako nga kanang dili lang daan kita mo inom og mga tambal o bago pa gani magsugod ang atong mga balatian, mangita na kita mga home remedy aron dili kini mo kaning dili mo lamay, no? Dili mo dako. So mientras mo pa'y pagsugod ato na kining gamitan sa mga home remedy nga atong gihatag niini nga episode sa ato ang LV Amor Care. So mo lang kadto hangtod sa sunod. Have a good and healthy day everyone. Please remember, God loves us all, no? Iya kitang gigugma, dili gyud unta siya gustong magdaot kita apan tungod sa ato ang buutan, kamaayo kaayo, magpabadlong. Muna nga may tabo usab nga magdaot kita. So prayers ngadto sa tanan nga nasakit og cancer, no? Special prayer gyud ako kada adlaw sa ako ang pagkinabuhi sa ako ang pagmata. So I hope katong mga cancer stricken nga mga katawhan ako kanang gipang pray sa ako lang nailhan maka-sustain ang ato ang lawas mahitungod ni ana. So after all, Ginoo ra gihapon ang magbuot tungod kay siya man ang tag-iya sa kinabuhi. Bye for now, hangtod sa sunod. Kini ang inyong nanay, lola o uban pa. Bye bye. Have a good and godly day everyone.